Exodo Kapitulo 36. Ang pagtukod sa tabernakulo. Og si Bezaleel og si Aholiab magabuhat og ang tagsa-tagsa ka tawo nga makinaadmanon sa kasing-kasing nga kaniya gibutang ni Jehova ang kinaadmanon ug sa labutan aron mahibalo kung unsaon sa pagbuhat ang tanan nga buluhaton alang sa paghalad sa balaang puloy-anan sumala sa tanan nga gisugo ni Jehova. 2. Og si Moses nagtawag kang Bezaleel ug kang Aholiab ug sa tagsa-tagsa ka tawo nga makinaadmanon sa kasing-kasing. Kinsang kasing-kasing gibutangan ni Jehova og kinaadman bisan ang tagsa-tagsa ka tawo kinsang kasing-kasing nag-agda kaniya aron sa pagduol sa buluhaton aron sa pagbuhat niini. 3. Og gidawat nila gikan kang Moses ang tanan nga halad nga gidala sa mga anak sa Israel alang sa buluhaton sa pag-alagad sa balaang puloy-anan aron sa pagbuhat niini ug sila nagadala pagayod kaniya og mga kinabubut-ong halad sa matag buntag. 4. Ug ang tanan nga mga makinaadmanon nga tawo nga nanagbuhat sa tanan nga buluhaton sa balaang puloy-anan ming-anhi ang tagsa-tagsa gikan sa buluhaton nga iyang ginabuhat. 5. Og nanagsulti sila kang Moses nga nagaingon, ang katawhan nagadala og daghan pa sa kinahanglan alang sa pag-alagad sa buluhaton nga gisugo ni Jehova nga pagabuhaton. 6. Og si Moses naghatag og usa ka sugo ug ipamantala kini sa tibuok nga kampo nga nagaingon, dili na kinahanglan ang lalaki ni ang babaye nga magabuhat pa og buluhaton alang sa paghalad sa balaang puloy-anan ug sa ingon niini ang katawhan mihunong sa pagdala og mga halad. 7. Ug ang galamiton nga diha kanila igo alang sa pagbuhat sa tanan nga buluhaton ug nagakapin pa kaayo. 8. Ug ang tanan nga mga anak nga makinaadmanon sa kasing-kasing sa taliwala nila nga nagabuhat sa buluhaton na nagbuhat sila og tabernakulo uban sa napulo ka kurtina sa fino nga lino nga linubid ug azul ug purpura ug mapula nga adunay mga kirubin ang duha ka batid nga magbubuhat. Si Bezaleel maoy nagbuhat niini. 9. Ang gitas-on sa tagsa-tagsa ka kurtina kaluhaan og 8 ka maniko ug ang gilapdon sa usa ug usa ka kurtina 4 ka maniko ang tanan nga mga tabil adunay usa lamang ka sukod. 10. Ug siya nagtapak sa 5 ka kurtina ang usa sa usa ug lain usab nga 5 ka kurtina gitapak niya ang usa sa usa. 11. Ug siya nagbuhat og mga galong nga azul sa ngilit sa usa ka kurtina gikan sa ngilit og tinakduan sa mauusab nga pagkaagi siya nagbuhat sa ngilit sa kurtina dapit sa gawas sa ikaduha nga tinakduan. 12. Kalim-an ka galong gihimo niya sa usa ka kurtina ug kalim-an ka galong gihimo niya sa ngilit sa kurtina nga diha sa ikaduhang tinakduan ang mga galong gipahimutang sa atbang sa usa ug usa. 13. Ug siya nagbuhat og kalim-an ka kawit nga bulawan ug gitapak niya ang mga kurtina ang usa ka usa pinaagi niining mga kawit sa ingon niini na tibuok ang tabernakulo. 14.
ug siya nagbuhat og mga kortina nga balhibo sa mga kanding alang sa balong-balong nga diha sa ibabaw sa tabernakulo. Napulo og usa ka kortina ang gibuhat niya. 15. Ang gitas-on sa usa og usa ka kortina katloan ka maniko ug upat ka maniko ang gilapdon sa usa og usa ka kortina. Ang napulo og usa ka kortina usa lamang ka sukod. 16. O gitakpan niya paglain ang 5 ka kortina sa ilang kaugalingon ug ang 6 ka kortina gitapak usab paglain sa laing kaugalingon. 17. O siya nagbuhat og kalim-an ka galong sa ngilit sa kortina nga dapit sa gawas sa tinakduan ug kalim-an ka galong gibuhat niya sa ngilit dapit sa gawas sa ikaduhang tinakduan. 18. Ug siya nagbuhat og kalim-an ka kawit mga tumbaga aron sa pagtakdo pag-usa ka balong-balong aron kini matibuok. 19. Ug siya nagbuhat og usa ka tabon alang sa balong-balong nga mga panit sa karnero nga tinina sa mapula ug usa ka tabon nga panit sa mga mananap sa dagat sa ibabaw. 20. Og gibuhat niya ang mga tabla sa tabernakulo sa kahoy nga akasya nga matanos. 21. Napulo ka maniko mao ang gitas-on sa usa og usa ka tabla ug usa ka maniko ug tunga ang gilapdon sa usa og usa ka tabla. 22. Matag usa ka tabla adunay duha ka mertsa, ang usa og usa nga ang usa sa unahan sa usa mao kini ang gibuhat niya sa nga tanan nga mga tabla sa tabernakulo. 23. Ug siya nagbuhat sa tanang mga tabla alang sa tabernakulo, kaluhaan ka tabla alang sa kiliran sa habagatan ngadto sa habagatan. 24. Ug siya nagbuhat og kap-atan ug ugbokanan nga salapi sa ilalom sa kaluhaan ka tabla, duha ka ugbokanan sa ilalom sa usa ka tabla alang sa duha ka mertsa niini og duha ka ugbokanan sa ilalom sa usa ug usab ka tabla alang sa duha ka mertsa niini. 25. Ug alang sa ikaduha ka kiliran sa tabernakulo sa dapit sa amihanan siya nagbuhat og kaluhaan ka tabla. 26. Ug ang kap-atan ug ugbokanan nga salapi niini duha ka ugbokanan sa ilalom sa usa ka tabla ug duha ka ugbokanan sa ilalom sa usa usab ka tabla. 27. Ug alang sa bahin sa tabernakulo dapit sa likod paingon sa kasadpan siya nagbuhat og 6 ka tabla. 28. Og duha ka tabla ang gibuhat niya alang sa duha ka nasikuhan sa tabernakulo sa bahin nga dapit sa likod. 29. Ug kini gitakdo sa ilalom ug sa mao usab nga paagi nagatibuok sa ibabaw ngadto sa usa ka katuhugan ug mao kini ang gibuhat sa usa ug usa usab sa duha ka nasikuhan. 30. Ug adunay 8 ka tabla ug ang mga ugbokanan nga salapi niini napulo og 6 ka ugbokanan sa ilalom sa matag usa ka tabla, duha ka ugbokanan. 31. Ug siya nagbuhat og mga yayungan sa kahoy nga akasya, 5 alang sa mga tabla sa usa ka kiliran sa tabernakulo. 32. Ug 5 ka balabag alang sa mga tabla sa usa usab ka kiliran sa tabernakulo ug 5 ka balabag alang sa mga tabla sa kiliran sa tabernakulo sa bahin sa likod dapit sa kasadpan. 33. Ug gihimo niya nga ang balabag sa taliwala nga molapos sa kinatiliwad-an sa mga tabla gikan sa usa ka tumoy ngadto sa usa ka tumoy. 34. Og
Gihalupan niya ang mga tabla ug bulawan ug gibuhat sa bulawan ang mga singsing niini nga didto igasulob ang balabag nga gihalupan usab og bulawan ang mga balabag. 35 ug ang mga kortina gihimo niya nga sa azul ug purpura ug mapula ug fino nga lino nga linubid uban ang mga kerubin ang buhat sa usa ka batid nga magbubuhat gibuhat niya kini. 36 ug gibuhatan niya kini og upat ka haligi sa kahoy nga akasya ug gihalupan kini og bulawan. Ang mga kawit niini nga bulawan ug nagtunaw alang niini og upat ka ugbokanan nga salapi. 37 ug siya nagbuhat og usa ka tabil alang sa pultahan sa tabernakulo sa azul ug sa purpura ug mapula ug fino nga lino nga linubid nga buhat sa magbubulda. 38 ug ang 5 ka haligi niini uban ang mga kawit niini gihalupan niya ang ulo niini ug ang mga lagdok niini sa bulawan apan ang 5 ka ugbokanan niini gibuhat kini sa tumbaga.